Hi guys, good morning sa inyong tanan o kumusta mong tanan diha guys? Unta okay ra mong tanan diha? Kay labi na karon nga naay bagyo. Diri sa moa gabi nag-ulan kagabi din. Karon sa buntag kusog kas tanan hangin unya. Baga kas taga sige panaligsik ra ba pero wala dili gid ingon nga gakusog alindahaw ra. Na baga kay dag-om murag muulanay gid siya. Pero kusog kas tanan hangin mo nang agkapadpad pud ang kanaang dag-om kay kusog man kastanan hangin. Grabe ang hangin guys, murag halos ag langkaton imong atop sa kakusog. Kusog yun siya. Maong kanang mag-amping tang tanan, unta okay ra ang tanan guys. O happy Sunday sa atong tanan, sa tanan-tanan. Yeah, magkuanta guys, maghimay ta sa kamunggay kay atong utanon. Magkuanta baskoy. Naamay kaning naay katong sobra sa dala ni Janice nga litson kay nakadala man si Janice gabi sa litson nga kuan niya naay bukog siguro ni siya ato ni ang sabawan aron kahigop ag sabaw kay lami pod ag sabaw karon labi na kay bugnaw nya si Riri day guys to na sa bukid nagpangas na kay gipangas na pud niya ang iyang kabaw o dala ang iyang balsa kay kana ang kuan sa niya dragging na po sila ugma, trabaho na po sila ugma. Amo tong nagsayo siya pagpangas. Si Momo nakapamahog na po sa baboy. Pagkuha day kagingking mon duha ka bukmon kay tubaon day nato ng saging dana o. Shout out Ate E, Ate Elizabeth, Ate Mar, Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, Ate from California, Miss G from USA, shout out Ma'am, Manang Lo, shout out Christina Purisa, shout out Sis Grace Cubita, Patsa Holga, shout out Sir, shout out Paulo Amal, shout out Choi Tumabiao, shout out Mers, Balots and Korea, shout out Ate Giselo, Sis Isel Antayro, shout out sa inyong tanan. Oh. Bill in Angat Marcos Garcia, shout out Ma'am Jessica, Ate from Singapore, shout out Gladys Corpus, Gladys Casilak, Elma Lopez. Richmond? Hala, nagmata namang bata guys, oh. Good morning! Kiss mamay! Bliss lang. Bliss. Dili na kanaro. Oh, bliss. Ano? Bliss na oh. Kaon ka dane? Ha? Kaparas gini nga bata oh. Kaon ka dane dili? Ha? Oo. Sabaw ta ha. Para lami higop bata sabaw ha. Ay kabutaon. Para lami kaon ha. Dili pa man ka pwede magtabang ni mamay. Dili pa pwede magtabang ni mamay. Wala kinsa na bi oh. Wala. Kinsa na oh. Wala na lagi si Richmond na oh. Shout out Ma'am Nelfa Sarmiento. Shout out sa kong mga igsuon nga tuwa sa layo. Kang Lia TV, kang Jinjin TV, kang Budog, kang Umak, ug kang Pongs. Shout out. Ito ni Erin. Lana ta. Ay, ang shout out kay Ate Gwyn. Okay. Kay Manang Marlene, kumusta mo di Ate Gwyn? Kumusta mo Manang Marlene? Naarabagyapan sila sa Cebu. Sila sa Cebu guys, sila ni Ate Gwyn o si Manang Marlene. Nya mo na itong gihimo guys. O trabaho.
si kuan Mama Bravo. Kumusta mo diha, ma'am? Ma'am Indayon Bravo. Akong talong kuan guys, ang palaya wala pa na ako magulay. Okay, momento nagpangas mi sa bukid, pag pang-harvest na ako, nagpalugit. Excuse me. Hello madam, good morning. Labadami madam. Patulog ka kape niya. Timlay sa gana dyan sa kape na unsa ka basat. Kaya kung nagbutang na sila puno na kaya wala ko sa mga na. Ay tol, Oh, itaod na mo wire unya tol, mabakante ka tol ha. wire nga. Anang para sa kwarto ba, para sa suga. Kay putulon pa mo na siya niya isumbak na dayon ba. Extension dili. O extension niya na siya. Kay dana man ako ipagi sa alkuba tol. Ibangag ra ba? Si mumon ra ko pasaka dito sa alkuba. Di ko ba? O kay dito man sa kwarto, duha ka kwarto. Kay para kanang isa ka kwarto mabutangan po sa silingpan. Daw suga ay natay ag pangitaon, wa tay suga ag karap-karap ta. Na magbitay-bitay ka pinse? Ha? Magbitay-bitay. Ang Extension. Lagi gani sa alkuba. dinhira man sa daplin. Out. Bali ang extension dinhira sa daplin. Lah, sayang ito may pagidala ka kung atong kuan. Paigo ra pili. Mara ba ito? Oh, hindi ba santo. Para ang wire dili bitaw maglupot-lupot. Dili tra dia. Iipit ra din ang wire. Tatag sudi ang sula. Wala to da. Katong iipit ra gani. Indok to ah. Nag-burn out man da. Pagpayaan ang sirit mo. Babayaan mo. Grabe ka rin matulog. Ay, pauna sa dako. Pag matulog sa dako, wala na sa dako. Ito siyang bilahan. Yung mama may kay katulog. Oo. Nadagisong niya ang pagpayan. Ang paminaw na Nestor nagtimplas gatas. Kawa gid nakamata ang inahano. Pagbuka. Ito sila sa bukid. Na. Dito rin si mama sa kwarto na higda. Nabi yung klase niya. Kay hago kay to siya gikan eskwelahan niya nagpraktisa sa sayaw. Na gisong ng bata daw hilak-hilak na. Paminaw nuno ni mama wa man nakamata. Mama nag-abay bata. Cool. Ding. Ipiw. Tapi ka, Ding. Katawa sa sila. Pagka na lang sa bata. Pwede ko sa tanda dito Koreana. Sos, tutoy magin sa kamot. Unsa magin ang kamot? Ding. Tapi ka? Kapi ka? Kapi ka kay timpla tita. Si mami. Ding. Ismail sa camera, Ding. Kapicturan. Ismail. Ismail sa... Pero smile di, smile di. Ismail. Smile di. Ismail. Pwede ko kang dito ko. Na, inilit sa telepono. Wala. Wala na, inita na na. Ayan, sa din ko. Aman ang udlot sa kamuti na ni Kor. Wala ko kuha. Ay, puro rin ni Alugbate. Ganyan mo na ni Koreana. Ato na ning lutuon guys, kay para makapamahaw. Yes, si Janice, magkape na siya. Magtimpla nagkape, mong nag-init siya sa tubig. Ito na nang gilunod ang kuan. Gilunod na nato ang litson. Litson. Yeah, ito nang nalunuran sa tanglad. Swak-swak na guys. Ilunod na ni karon ang atong utan. Luto na tong sabaw guys. Onya, mamahaw na dayon ta.
Maniud to ta guys, atong sudan pabo, nya napay pinirito nga isda, ang gulay dayon. Ya natay bisita. Lingko dito yo. Ako na. Si pangurok na dap. Kaya pa pangurok. Sebab saya ada kaya apa kita? Ya be na ilalim dok mo lang bak. Saya pa. Uy, kada tanes na mura kana ato ipalugo. Ay, palugo ma. Ha? Hindi na ato ma. Hindi naman nun, hindi ko yan. Papa. Ang daman-daman nun, hindi ko. Buka na yung kutsara ding. Sa mga ding. Tao. Happy birthday to you. Sakto lang tao. Abang maglulog. Manay pagpara sa kong Happy birthday to you. Sige, pagbasa dito. Dili man nila ang table at ang lamisa niya. Pwede na ako. Ano ka? Hello. No. Disconnecte. Dili, ambil. Coba sa tiyan. Pangaon ta guys. Atong sudan guys o pabo. Enggak. Awat-awat aja hindi ka. Abula. Sarap. Paras. Yung bakman yung nagablayo dito ba? Mundo daan. Hoy, mundo! Di mahibram nga balik yung yang wifi yang kuwanta. Pero kamo mag-vlog. Ang balik sa ulang tuwa. Pagda na yung bilungga no? Bekat banget ini. Uy, tuti. Film na. Ada ngomay. Ngomay. Ya, yung suka na siya mariginitan mo. Ano ito na yung dalawa. Thank. Correct? Bagaon kita. No? Gargan kita. Very good. Dasing ko padali dito mo ko pagdalo niya. Lalu yan dito. Ano na. Tanong niya, balik sa puyo ng mama, tulog ba ka? Sulod kita kate. Kuya mama, ako ni bakat na po. Murek mo kumain mama. Pwede ba niya makakanaw? Kita. Ito ba wala yung sudan? Ayo. Bulan. Cuma na mag nanay kita bebe ikaw nagbantay. Sa? Okay. Yan Ay. dito. Kalau kano ka binadam nga. Wa may lay kabot, kita pa mo ka. Grabe kayo patulog. Kapiraw na. Dadal nga pa siya. Tapos sa lagi plasta na nabalik na mag-course sila. Dito na nagsulog. Iyo kayo. Wala. Ang kinahanlalay kayo. Kami, hindi Ang na kinahanlalay sa ko direktor na nagtubla gatas. namatang niya. Agmata ka na aga, para sa lady na agwa pa, ano na niya. Tulog! Dalaw. Kaya pala sa na, gaba pa na nagluto. Hindi ka. Nakakita na siya ka na nagtimbra sa bibira na. Hindi nagkuhan mo ng kahaman. Ito,
Siguro mga bata. Tapos ako dahil. Daw po na itong galon nito tubig. Tama ko daw. Pasagdan daw siya. Kadihok na yun. Guys, may bunta guys. May punta guys. Magtungas ko sa mga paya guys. May manigway sa baka guys. Kaya bakla yung kanya guys. Kaya doon ako akong kabaw guys. Kaya ugma dito rami magdaging sa kabangasan guys. Guys, abot na ito sa bandla guys. O, nanigway na kong kabaw guys. So, nanigway sa kabaw guys. Mamahugdag manok guys. Then nanigway na po og baka. Susunod ako mga manok akong ibahugan guys. O, para maanad guys. Nagigila naman ako mga manok guys. Kira surod sa kaya guys. Guys, atas ng baka guys, nara guys, baka guys, guys, ito guys, para na isa guys,
Ini guys. Ito guys, may hapon naman guys. Buhay. Ang samanok guys, manipod. Manipod ito. Si Riri guys, nagkape na siya kay magpangas na din na siya sa bukid. Kay Guys. mag-dragging na po na sila. Happy birthday, Sai! Birthday, Sai karon guys. Mag-ihaw rami niya sa manok. Tanawa, mamuhi gid lagi oh. Sus Ginoo ko kuha ng sudlay. Agpamuhi man gid. Dili ka mamuhi kay mahayang ikaw. Bakit din na siya? Pamuhi gid ri, duha ka kamot gid. Ibo sa kuan mo. Ayun na. Ga. Wow, yun. Morning. Oh, Asa ta? muli. Asa ta? Ban ka? Talaag ta to ila uyang ta. Asa na ni Papay. Bye-bye. Ala bye-bye. Ato na me. Bye-bye. Bye-bye. Bali-bali. Bye-bye. Laag na me. Okay, na siya. Naglurang ng hangin guys. Wala na yung hangin. Naghapon, grabe ka kusog sa hangin. Wala ka ready ka naman di ay daw. Matanawa ma. Mahulog na gina siya guys. Kay Saka na bang saka naman. Na. Di na gid nagkakumpiyansaan na sa Riri. Trabaho na si Riri guys. Ya, sekarang si Jongjong niya kaya ang kabaw ni Jongjong toro man dito sa payan. Ya si Binto nilig sa silong kay grabe ang kuan guys kanang ang dahon tungod sa kusog sa hangin.